Mukabat sa kapin 800 ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Police Office ang gitakdang i-deploy alang sa mga nahibiling kalihukan sa labing dakong selebrasyon sa syudad. Ang kapistahan sa Lapu-Lapu, usa ka tinuig nga religious o cultural celebration, nga ipahigayon kada buwan sa Nobyembre, isip paghalad sa ilang patron, ang Nuestra Señora Virgen de la Regla. Mipahibaw ning Martes sa buntag, Nobyembre 18, ang kagamhanan sa Lapu-Lapu City pinaagi sa Executive Order 65/2025 nga isuspenso nila ang klase sa mga pampublikong tunghaan ug trabaho sa gobyerno alang sa pista sa Nobyembre 20. Aron pagsiguro sa kaluwasan sa adlaw sa piyesta, mibutyag ang bagong hepe sa LCPO, Police Colonel Antonieto Cañete, nga dulan tunga sa ilang manpower ang ipa-deploy sa solemn procession ni Huwebes, Nobyembre 20, ug sa Birhen sa Regla Fiesta Concert, Biyernes sa gabi, Nobyembre 21. Half of my total strength, 818 will be deployed, ma'am. Then will be augmented by our force multiplier. Last night, I conducted personally the inspection of our personnel, the troops deployed to the Hopes Dome and even to the whole Lapu-Lapu City. Inikot ko yan, ma'am. Gawa sa pagsentro sa kapistahan, duna say marching orders karon si Cañete sa iyang bag-ong pag-asumir sa iyang pwesto sugod ni adtong Nobyembre 14. Of course, crime prevention. Talaga ang filosofi ko sa police. Monitoring. Ang intel ko, dinagdagan ko para mamonitor natin yung mga movement ng mga suspicious personnel. It's one of my marching order talaga to protect our, of course, we will protect everybody. But let's prioritize also yung mga foreigners na bago lang dyan, no? Gani, dungan ni Cañete, subay sa systemic rotation of duties o assignments sa kapulisan, mao ang bag-ong hepe sa Cebu City Police Office, Police Colonel George Ilanan, nga susama kang Cañete, nagdahom nga makakabot og zero crime rate ug mapahunong ang illegal drug activity sa iyang area of responsibility. Conduct of intensive anti-illegal drug operation, di man ipag-o na to, di man tagig. And kini pag-sustain and expand aggressive operation to dismantle all forms of legal drug activities in Cebu City. Then, ito sa gi-emphasize ang 7-point agenda ni Chief PNP. So, diha lang yun nag-anchor ang atong programs diri sa Cebu City. Nagkanayon si Cañete nga regular ang ilang koordinasyon sa mga commanders ug OICs sa mga kasilingan ng dakbayan o police offices dinhi sa Sugbo alang sa pagtuki sa hustong mga estratehiya batok sa war on drugs sa Sugbo. Well, every day, ma'am, magkaroon kami ng ng coordination, no? Mga commanders, may adjacent city police offices, Mandawi, Cebu City, even the provincial police office. Nag-uusap kami, ma'am. And in fact, we have our routine simulation exercises with regards to the dragnet operations, ma'am. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.